Nagdula pag yun. Katilaw sa mo sa kuaron. Sa man taon ninyo pagtrabaho, boy. Renz, panglakaw na mo ka. Wajud mo balon ron. Say balon. Wa mo'y balon. Wa mo nagtinarong og trabaho. Panglakaw na mo. Sige, ma'am. Ay, tani ko yan. Mabalik na lang takababa ta. Renz, agong taon na to. Kay gusto man ta makalampos. Ma, kuya na mi, ma. Ang baon, mi. Kung say balon. O singin sa tanin yung motor. Sa yuha pa din yung mga eskwela, oy. Kung bagay mo ka-washing. Hindi na, hapon, ma'am. Ay, ma. Awa na yapon-hapon. Karoon na. Mag-ilis mo dito usap. Sabi sa yuha ninyo, ha? Malo, ayaw man na sila, kuya. Ayaw ba ng trabaho, ma? Ara, di man pwede nga wa sila trabaho. Ako'y nagpa-eskwela nila niya. Dawat limpyo ra sila. Ay hayagod nila. Ma, kailas mo sila, oh. Ma, yung nga po lang nama, oy. Ay, nakainis na may miyo. Unsa man, supakon ko ninyo? Sayo pa kay bahay, blood na kay ko sa inyo, ha? Okay, ma. Mag-ilis me. Mag-washing me. Ma, bad man ka, ma. Hilom, ara. Ay palaban-laban. Tayo'y mahibal ang trabaho mo, kuya, anak. Kung maglaban-laban ka. Okay, ma. Sorry, ma. Pasaputon dyan ko ninyo ba? Buntag pa. Tara, Renz. Paspasyon na ito, washing. Para madali ta. Tara, kuya. Ay, salamat. Igawas na ni mama, kuya. Kunya, nasa pa hindi pa abot na to, Renz. Tara na. Tara. Kuya. Kuya, ako ang miyo, ha. Ako ang reader, Renz, ha? Bato dyan tanay, Renz. Ino, para sa ko atong kuwan, babalon. Yan, ino. Gatag balon naman. Kami trabaho dito. Renz, macho na ko, no? Machoy! Yo! Renz, bagay kaysa akong reader, Renz, no? Kuya, bagay po ni sa kumiyo, kuya. Aw, parteng bagayaw. Wala, puta na sila, kuya, ay. Kuya, I love you, kuya. Putaan mo. Kuya, inagdako na ako, kuya. Lumba ta. O sige, Renz. Di mo nakagugod di mo kay reader man ako. Pastilan, dukod lagi na. Bagus mong dagan. Ako, kusog mo na kayo ni mudagan ako, ha. Eh, miyo, re. May dagan na na. Kuhan, 100 kurte. Ako man kay 200 man. Oo, wala na ka. Wala na. Gusto mo kay kong dagan. Pero, di magkakabalo ng reader. Wala. Dali, raman ang reader. Pagdapok man ako. Hindi juga ka sa ato. Renz, ilisin na yung reader, Renz, oy. Layo kayo na sa chick. Layo sa check. Hindi tinuunay kay paborito nila. Sampa ko. Tama din, no? Darara tubangan mo sakay. Mau na yung una-unaon ni mo, kuya. Napasa tubangan, napasa likod. Dubli-dubli akong chick. Renz, pwede ka miyota? Di ko, kuya, oy. Kaswerte po ni mo. Wala na, si kuya. Barit-barit. Kabugay dyan da. Renz, kamiyota ba? Bahala ka diya, kuya. Kaswerte po ni mo. Lain, magay ka. Ay, lagi ko. Bahala ka diya. Ay, gwapo ang puning niyo. Sige na mo tabi. Tugan to, mama. Mama, nasili kuya, sili tabi. Sige, tabi dito, ah. Oh. Namalit na itong mga batanga to. Bantay lang kurun. Hala, kuya, saban yun mo ni mama karon. Sige na, mamburit. Ay, nagbinot-bot na po. Liwat dyan mo sa inyong amahan ba? Nagdula pag yun. Katilaw dyan mo sa kuaron. Lawrence, gusto mo Lawrence? Di unsa man taon ninyo pagtrabaho, boy. Lawrence! Unsa? Panglakaw na mo kaw! Wa man ni nagkadimaon ninyong trabaho. Di unsa man taon ni pagwasing, uy!
Wa man ni nagkadimao. Wa jud mo'y balon ron. Imbis gipawasing, nangidula naman hinuon. Sayuwa po na to mga high blood, ani, uy. Ma, ayo albiad kay na si Bibi. Looy, manapit naman ang anak. O gani ara no, maluoy man ta ko ana imong magulang, badlungon manggod kayo god. Sige, ragon mabot. Ano naman na? Ah, okay ara. Ilaw jud mo ron, wa mo'y balon. Ma, ano ma? Eskwela na may. Say balon. Wa mo'y balon. Wa mo na tinarong og trabaho. Panglakaw na mo. Sige mo. Ngayo ko gid mo. Ay, tani ko yan. Nabalik na lang takapapot. Ay nagilak Renz. Renz, agwan taon na to. Kay gusto man ta makalampos. Tama juga kuya. Agwan taon dyan na to. Ay kabala ka Renz. Magbag-o ra lagi si mama. Salamat kuya.